I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Og maghatag dili lang sa kahadlok, apan makapakurog sa tibuok kalibutan, sa katawhan sa tibuok kalibutan. Karon, mudawat ko og pangutana kabahin sa tanan natong nahisgutan ining atong tigom nga gihimo karon. Chief Devon, may pangutan ako nga body race. Yes, before sa uban nga mangutana, si Senador Regina Bamer una. Unsa ka na, Senador? Kindly switch on your mic aron mabati kas kadaghanan. Thank you, our Chief and our Lord, Sir Devon. Kabahin kini sa mga daghang mga sites ug mga pundok diha sa internet nga mikondenar o nga ni-expose ka nato sa atong mga kalihukan, sa atong organisasyon ug sa atong mga katuyuan. Daghan kini sila, and even in the media. Nasulat sa atong tinagong kasabutan, sa atong covenant nga gisilyuhan sa atong dugo, nga ang si bisan kinsa nga makigbatok in any form of attack and even exposing our goals and agenda sa laktod sa bisan unsang pamaagi o si bisan kinsa nga miyembro sa atong pundok kung magpudhi o buot na mabuwag ka nato, mahiagom gyud sa silot sa kamatayon. Dili ba? Right, Senador Regina. And that, nganong hangtod karon, why gihimo ang organisasyon? Nagpabilin sila sa ilang advokasya sa pagbutyag sa ilang nahibaw-an bato kanato, and even exposing kung kinsa ang mga sakop sa lighters of the world. Unsay mo ikasulti ni ini, Lord Devon? Nindot nga pangutana, Senador, and soon to be the next president of this state. Thank you, everybody. Thank you very much. Thank you, Chief Devon. Senator, it's part of the game. Apil ka na sa duwa. Sa makadungog niya ng mga tawhana, labi na diha sa spiderweb, ato ka na sila. They are just fronts. In other words, mga dami lang ka na sila. Nagpakaroon ingnon lang ka na sila nga kontra nato, apan dili di ay. Kay ato man na sila, kay sakop taman sila, kay sila mismo, membro man sa atong pundok. Yes, Senador Regina. We all have our special roles. Kitang tanan nga sakop niini, adunay tagsa-tagsa ka mga papel. Kung ato sila, kung sakop nato sila, kung miyembro sila sa atong pondo, for what reason? Naingon ni Ana ang ilang papel. Ang pag-expose na hinuon nato sa atong mga goals and agenda. Aduna kanay simple nga tubag. And that, so that we will be able to know aron kita masayod kung kinsa ang atong kontra, kung kinsa ang ato o kinsa ang dili. Unsa, Chief Devon? Kining mga tawhana, kining maong mga sites, sama sa mga paon og litag nga atong gipakatap bisan asa, aron matukob ang sibisan kinsa nga babag ug buot mobabag sa atong mga agenda. Kung aduna may tinuuray nga nakigbatok nato, gihukman na sila, gisintensyahan na sila, ug wa kitay angayan nga kabalakan, kay ang tanang mga namunuan sa mga nasod sa kalibutan, kontrolado nato ang tanan. Ug kung aduna may mga dili atua, nawagtang na sila sa gahom, kay nasudlan na nato ang tanan. Even sa mga relihiyoso nga mga pundok ug mga kalihukan, ug bisan pa man sa matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. My God. Unsa kini ka tinuod?
ang pundok nga Lighters of the World nagasuod usab diay sa matuod nga simbahan nga gituko ni Kristo. Ug no, giingon din nga mismo ang Santo Papa naisakop niini ug maukuno ang gilang Antichrist. Ug nagda sa numero sa mananap nga 666. Diyos ko! Kinsabay nangita ka na ako, hmm? Ako, Father Edgar Ramirez. Oh, John. Ikaw? Yes, Father. Ako. Pamin ako. God bless you, son. Thank you, Father. Unsa may ako ikaalagad kanimo? Buot kang makumpisal? No, Father. May lain kong tuyo nimo. Importante. Okay. Ato kita magsulti sa ibabaw sa kumbento. Kay way makadisturbo nato dito. Taod-taod na kung wa makita kanimo may simba dyan. Ilabi na kung Sunday. I'm so very sorry, Father. Musimba man ko pero di na gyud regular na akong pagsimba. Labi na sa Sunday. Anak, ang Ginoo kanunay nagbukbuk kanato sa iyang walay kinutubang grasya. Bisan na gani sa mga tao nga way pagtuo kaniya. Busa angay lamang nga kita magpasalamat ni ini. May mga tao nga moingon nga okay ra kung dili mo simba. Kinagani ko ni mo simba kada adlaw pero parehas ra nga way Ginoo. Kay ang batasan way kausapan. Pero angay tang hinumduman. Kung dili ka magpaduol kaniya, dili gyud ka mo magkasuod. Sama sa ordinaryong higala o bisan sa managhinigugmaay. Kung way constant communication, dili gayud magdugay ang maong relasyon. O nakasabot ka tingali sa buot kong ipasabot, hmm? Yes. Yes, Father Edgar. I understand. Nagsabot ko. Praise God. Kung nakagahin siya panahon sa paghatag ka nato sa tanang grasya nga atong gikinahanglan sa matag adlaw, nganong dili man kita makahatag og higayon sa pagpakikiusa kaniya diha sa Santos nga Eucharistia. Maayo kaayo ang Ginoo diyan. Why kinutuban ang iyang kaayo? Sa atong pagpasalamat o pagdahig kaniya, malipay na ang Ginoo ni Ana. Yes, Father. Ug ang kunon ko nga kung pagkamakasasa, dako kong pagkuwang niya. Kay gidaog ko sa kong pagkatawanon. Mas gatiman ko pa ang mga butang nga kalibutanon kaysa pagpahiduol kaniya. Nasayod ko nga maayo kayo ang Ginoo nako. Ug butang nga na taken for granted yun ako, Father. But remember, son, God is always a good God. Siya maugihapon ang Kristo sa kagahapon, karon ug sa umaabot pang mga panahon. Yes, Father. God is good. All the time. Right. Yes. Di ba ko na ko makontak ang iyang cellphone kay Tuan? Maong namasin ko og tawag sa inyong landline diha. Pero, wa pa tayo gihapon siya mauli. Na, wa palagi kiday Gislin. Mong sorry kay kay day. Nasuko ka day? Nasuko. Wa man. Aw, abi ko nalagot ka. Lagi pero, wa ka mang luod day? Nganong mangluod man ko? Ay, dili lang ba? Ang ako ba nga? Sige na lang, Clinton. Bye na. Ay, day. Kadya sa day. Ay, tawagi sa dito sa office day. Basik ta pa dito.
May nalang baga kahaukuan ka ng may basin bag doon kalingawan ba? Unsay may gikalingawan? Ang ngano? Doon na ba dahil siya kalingawan dito sa iyang office, Clinton? Ha? Doon na ba? Ay, depende. Kung may masad dito ba kan, dili ay ka malingaw anag ikaw gay sulgon. Kanindot ana. Clinton? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!